2 anyos na salba sa masakop sa Coast Guard Western Samar, Human Malumos sa Baras Beach, Barangay Estaca, Catbalogan City. Daling gi-CPR ang bata sa usa sa mga Baywatch Patrol nga nagbantay niadtong higayuna nga si Coast Guard Seaman First Class Joseph Antepesto. Mato ni Coast Guard Seaman First Class Rosalio Macopia Jr. nga pasado las 4:30 sa hapon tabo ang insidente. Nagbantay sila sa gilayon nga 10 metros gikan sa baybayon. Giyon ang hipos na pamilya sa bata aron manguli. Dihang nipaingon na di ay ang patas baybayon. Nakalitan ang lula nga nagbantay sa bata dihang adunay nagpahibaw kaniya nga nalumos di ay ang iyang apo. Human nga na-revive ang bata, daling gidala kini sa ambulansya sa barangay Labing Duol nga ospital. Layo sa kakuyaw ang bata. Dakong pasalamat sa pamilya sa bata sa pagpaspas nga pag-rescue sa mga sakop sa Coast Guard nga nagpatrolya sa maong dapit. Yung hindi dapat nila pabayaan yung mga lalo na kung mga bata pa below, kahit nga mga 8 years old below pa, pa rin yun sir. Dapat binabantayan talaga or maaari may kasama laging adult